Pero kisa may sa Blue Ribbon, di po maayo og ibalik ni mong lakson, na fresh nga kwan. Di po siguro madaog si Lito Lapid may ibutang. Article 3, Section 4 of the 1987 Constitution provides, no law shall be passed abridging the freedom of speech, of expression, or of the press, or the right of the people peaceably to assemble and petition the government for redress of grievances. Mao kini ang haligi ug sukaranan nga gibasihan ni ining tulumanon. Straight to the point. Tulumanon sa patas ug labas nga mga balita, interviews, investigative reports, sundanon nga mga diskusyon ug di prinsipyo mga komentaryo. Straight to the point. Straight to the point. Straight to the point. Samtang sa laing bahin atong hatagay pagtagad sa mga kagalaan kay sa kauluhan na ang Korte Suprema mopagawas na karong adlaw sa opinyon labot sa wa paghatag og temporary restraining order nga gipangayo ni Senador Ronald Bato de la Rosa. Straight to the At point. least natay mabasa-basa mga kagalaan giun sa pag-decide sa Supreme Court nganong nga wa sa mohatag mahigala og TRO labot sa kaso nga gipaabot sa Supreme Court ni Senador Ronald Bato de la Rosa. Unya ato sa masabot mga kagalaan nga sila mismo sa Supreme Court dunay debate nga hitabo nila dito kay doon na may 5 mahigala nga wa muuyon sa siyam. Nabahin ko na, dili ko na unanimous decision mga sukitig paminaw. Doon na pa'y usangan ni abstain. Straight to the point. So ato ning tagag-pagtagad mahigala sa atong pagbanuban ning atong tulumanon ug inyong nga tulumanon. Straight to the point. So ang main case mga higala dili pa ta maka sulti, di pa ta maka-conclude unsa kay decision unya sa Supreme Court nig-abot na sa main case. Kay kini magud mga higalang temporary restraining order mga kigsunan, declaratory relief lang ni. Og unya interlocutory order lang ni sa korte mga sukit di paminaw. Ang main case wa pa. Straight to the So ang point. ila karong pagawas pinagi sa ilang website sa Supreme Court mao pa lang ang ilang decision may labot mga higala sa matawag nato mga kahigalaag ilang decision labot sa TRO. Tan-aw na to giunsa pag-discuss sa mga justices sa Supreme Court, ingon man giunsa pag-discuss sa mga dissenting opinion sa mga justices usab sa Supreme Court. Straight to the point. Samtang Bureau of Immigration way natala nga report nga nakagawas na sa Pilipinas si Senador Ronald Bato de la Rosa. Straight to the point. O sa pikas nga bahin mga kaigalaan atong hatagag pagtagad sab kay Senador Ping Lacson ni kumpirmar nga dunay tinguha pag-usab sa liderato sa Senado. Og si Senador Sherwin Gatchalian mo'y gusto nilang ipuli ni Senate President Alan Peter Cayetano. Straight to the Ting point. gubuta mahigala taon Senado atol ining Marcos administration kapila man magpuli-puli og kini ni ang presidente mahigala sa Senado. Straight to the Ato point. ni hatagag pagtagad dong butaga sab sa atong pagbanuban ining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the Og point. didto mahigala sa gawa sa nasod ang Russia na ni order ng Russia indekin kakadtong ilang prosecutor sa ICC ipadakop gyud. Hasta mga judges mahigala sa ICC kay para sa Russia sovereign country sila. Di sila pwede mahigalang manduan ining ICC. Straight to Mo the point. hinungdan mahigala nga ang korte sa Russia mi pakita mahigala sa iyang gahom nga di mi lupig ninyo gahom. Mas labaw ning amo kay kami maoy sovereign country. Straight to the Mo ni point. mo nagdunay irony sa atong kabahin mahigala sa Pilipinas ining kalakihan na. Tagatanig pagtagad sab karon nga buntaga sa atong pagbanuban mahigala ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Kini uguban pang mga isgutanan inyo mabati exclusive over DYHP RMN Cebu 612 sa dial sa inyong mga radyo sa 93.9 IFM. Publiko DYHP RMN Cebu, the official overall number one. Ato mga issues mga kaigalaan karong atong taod na lang mga kaigalaan kay naabdan matag utong oras mga sukit di paminaw pero atong isgutan kay matag simana mahigala medyo kanunay matandog ning leadership karon ni Senate President Alan Peter Cayetano. Giplanuhan gyud ni o gi-confirm mahigala ni Senator Ping Lacson nga sige gyud plano nga tanggalon gyud sa Cayetano diha og ilang ipuli mahigala si Senator Win Gatchalian. No, gusto lang kuhaon ang leadership mahigala sa Senado gikan kang Senate President Alan Peter Cayetano. Unsa may mga implications ani mahigala? Unsa may mga mahitabo ani? Kung pananglitan si Sherwin Gatchalian maoy mahimong Senate President, ang pangutana naa pa ba ang check and balance one of the functions sa Legislative Department, particularly ang Senate? Makahimo pa ba sila silang function day? Pag-check
function sa check and balance sa tulo ka mga branches of government? Dili ba ka mahimong rubber stamp ang legislative department sa Malacañang? Unsay gusto sa Malacañang, sunod-sunuran na lang ang tanan. Wa nay maka-check, wa nay makabalanse kung under sa leadership unya ni Win Gatchalian. Unsay inyong tan-aw? O kini karon kang Cayetano, unsa may tan-aw na to? Sunod-sunuran ka sa Malacañang or mahimong rubber stamp na lang sa Malacañang? Mao nay usa sa mga function sa Senado nga mobarog gyud siya. Lisod sa kay tanan lang sa mahigala maoy magsunod-sunod sa Malacañang. So ato ni hatagag pagtagad mga sugid paminaw, standby lang una alang sa RMN 558 Manila nga mosunod na karon dayon. Publiko, DYHP RMN Cebu, the official overall number one. Straight to Okay, balik ta mahigala sa itong mga issues dito sa kauluhan mga kaigalaan. Atong tagag pagtagad mga sugid paminaw kay karong adlaw mahigala laing sesyon nga mahitabo sa Senado Inday-Ken. Unya kanunay ginahamok ni mahigalang leadership karon ni Senator Alan Peter Cayetano, no? Kay sa pagkakaroon mga sukid di paminaw ang ilang gituboy diri sa may minority nga mahimo mahigalang Senate President. Matud pa mahigala mao si Sherwin Gatchalian. Ingon si Ping Lacson nga naagyoy attempts, no? Pag-usab sa liderato sa Senado. Kay gusto nila mahigalang pulihan si Senator Alan Peter Cayetano. Atong itapad ning picture ni Cayetano dong og ni kuandong Sherwin Gatchalian dong asa may maayo ka nga mahimong Senate President ani nila be. Na ato day picture nila dong para nga atong matan-o-tan-aw kinsay angayan nga mahimong Senate President. Kani o. Senate President karon si Senator Alan Peter Cayetano mga higala. Bag-o lang kaayo nga nahimong Senate President. Unya karon mga sukid tigpaminaw buot ilisan sa taga minority nga ang ilang iilis may gala kini si Senator Sherwin Gatchalian. Straight to the point. Kadaghanan na ilis og Senate President ni karon under sa BBM administration mga sukid tigpaminaw. Pagsugod gyud day mo to si Mig Subiri gyud pagpermiro, no? Nga Senate President. Unya human ni Mig Subiri may gala ni sunod si Chis Escudero. Si Chis Escudero gipulihan mga kagalaan ni Tito Soto. Si Tito Soto gipulihan ni Alan Peter Cayetano. Unya karon dunay attempt nga pulihan sab siya mahigala ni Sherwin Gatchalian. So mao ni mahigalay mga planos pagkakaron kay ilang gi hunahunaan ibalik si Tito Soto pero mo naman og gusto sila dunay fresh na pod nga naong day. Si Senator Win Gatchalian mo ilang giplanuhan mga higala. Unsa may mahitabo ani sa liderato sa Senate? Karong hapon ba kanay mahitabo or unsa man? Unsa may katuyuan gyud mga sukid ti paminaw? Unsa may mga epekto? Unsa may mga implications inig abot mga higala nga dunay ipuli na bag-o na sab ang Senate President? Atong isgutan tiwas man lamang sa pipila ka mga mahinungdanong pahinomdom. Publiko, DYHP RMN Cebu, the official overall number one. Straight to the point. Now, atong balikan mahigala kay giangkon gyud ni Senator Ping Lacson nga duna sila'y plano mahigala nga ilisan gyud si Senator Alan Peter Cayetano mga sukin tigpaminaw. Duna sila'y plano, duna sila'y efforts nga kuditahon sa nila mahigala si Alan Peter Cayetano para makuha og balik mahigala sa minority ang leadership karon diri sa Senate mga sukin tigpaminaw. Straight to the point. Perting grabiha, no? Sumurag di gyud sila mahimutang mahigala nga nakuha ni Senator Alan Peter Cayetano ang leadership sa Senado. Nga naman, unsa man gyud naka-importante ani mga sukid tigpaminaw. Number one, tungod kay kini mahigala nagsingabot na ang impeachment mga kagalaan ni Vice President Sara Duterte. So gusto sila nga sila maoy mo drive, sila maoy mo matawag nato mga higalag mo control, mo timon sa mahitabo mahigala nga impeachment trial. Straight to the point. Ikaduha, kini gud mahigala ang importante kung kamo gud mo majority. Kamo man gud may mamutang ana og mga komitiba. Labaw sa tanan ang House Blue Ribbon Committee nga tuan na mahigala karon ni Senator Pia Cayetano. Kanus aman si Pia Cayetano musugod na day sa iyang investigation.
Straight to the Mao man point. ay mga higala nga kung mailog nila karong hapon ang leadership mga kaigalaan or anytime mailog nila ang leadership sa Senate, why investigasyon sa flood control? Straight to the point. Ay kinsa may ilang head mga higala panalitag mailog og ang leadership sa Senate. Mapulihan si Cayetano. Mabutang na po sa minority mahigala si Win Gatchalian pananglitan maoy mas Senate President. Kinsa may ilang ibutang isip chairman mahigala sa Blue Ribbon Committee. Ilang ibalik ang Lacson. So kung ibalik ang Lacson, wala ay mahitabo. Sa flood control scandal mga sukid di paminaw. Straight to the point. Muna'y tanawonon sad. Kay karon mga higala nga naa ni Senator Alan Peter Cayetano ang leadership, nya tuan ni Pia Cayetano mahigala, para doon na lang po mahigala fresh nga naong lang sad. Malagmit doon na sila yung mga agreement ito mahigala nga nung man ibalik ngadto kang Senator Rodante Marcolita, posible og nangita sa laing naong lang sad nga may muda mahigala. Kini si Pia Cayetano babae ni mahigala pero considering nga lawyer sad ni, so mahimo ning maoy muda sa nya maskaraan po nas Pia Indekin. Dugay na sada diha mahigala sa Senate. So siya mo'y chairperson sa Senate Blue Ribbon Committee. Karos aman sa masugod. Kay once makasugod mahigala si Pia Cayetano, ang mahitabo ini kining 18 Marines mahimong ipatawag niya ni. Wa man itagda mahigalang Lacson. Wa tagdang Lacson. Unya kining 18 Marines sa ilang pag-ingon nga mali-malitang kwarta nga ilang gidala, na ay mga pictures nga mo support sa ilang allegations nga naa sila mali-malitang kwartang gida. Ha? O di pa na tinuod na higala ng maong mga pictures, dugay na nang refute sa NBI, pinaging matibag. Oy, nga picture kay fake man nga picture. AI man nga picture. Pero wa mo refute mahigalas matibag hantod ron because ang mga pictures nga gipakita sa 18 Marines tinuod authentic nga mga pictures. Labi na mahigala og adto mga kaigalan check nimo mga CCTV footages asang lugar. Lahi ba ni Madriaga tanawa ra gud ha? Kadto si Ramil Madriaga mahigala kinay prangka-prangka lang pag-istorya ba. Real talk lang ta. Si Ramil Madriaga gitagaan gyud mahigalag airtime nga dako. Ila gyud mahigalang gipadako ang testimonyang Madriaga bisan pa og dunay mga inconsistencies. Nga wa man say mga pictures nga iyang isupport nga gitagaan sa kwarta unya nasa gideliver kwarta wa gi picture. Straight to the point. Ang picture lang niya may gala katong iyang giangkon nga gigreet sa birthday mahigalang Sara Duterte nga happy birthday Ramil Madriaga. Kadto mahigalang pag-ingon niya happy birthday si Ramil do nanay. Damo rin noon makaingon ka nga dili sa kaila. Kaya kanang dili ka kaila, diktahan man lang ka mga kailang nga wa pa jud ka kaila kayo ba? Diktahan man lang ka ana o di tagaan kag karton ka na o mo na great dihan napita. Kani plangka-plangka ba lang ba? Kay kasama ko na kani o. Kani o. Tarawa ato paminawon sa Arabe. Mao lang ni mahigala yang gipakita nga iyang supporting picture or video sa iyang pamahayag sa Hey, isa Sir paminaw ko. Ram, I wish you... Sige dong. Happy birthday, Sir Ram. I wish you good health. Kana o. Happy birthday, Sir Ram. I wish you good health. Sige na, pause ha. Kani og kinini ang tinuod ka mo great og birthday sa mo kailag yun nimo. Dili mo inanaon sa day. Ay, nganong inanaon man nimo nganong tagan mo nga wa day ka kaila sa mga great day nga nganong nag butang man mahigalag kuan, gisuwat man din ha. So ikaw na be, imong kauban ko na ikaw ki mag-great kang ni Muel. Imong naon day ki butang magdakag banpipal butangan nimo happy birthday names. Pero kini may ganang kamadyaga ilang gipadako og mayo. Wa di picture sa ngayon sa nag-deliver sa kwarta dito. Kadto tayo gipicturean ngay malita day ba? Tayo gipicturean nga nao gi-deliver ang kwarta dito sa ombudsman. Nya na sa picture may galang selfie ba ka sa dito. Kadto pero wa gyud. Pero mao mahigal lagi padako nagmayo. Ang sa 18 Marines nga niingon mahigala nga naay mali-malitang kwarta wa gyud padaka. Wa gyud patawag Lacson. Kadto sa si Amina Pangandaman, sila si Bersamin, nga si Lacson pa may nag-ingon mahigala nga mga nagamit mahigala sa ngan kunong BBM. Damon nga iyang imbestigaron kay iya man giabsultos BBM dahil na to way labot sa BBM gigamit na iya ngan ining iya mga sinaligan sa Malacañang.
Damon nga imong imbestigaro na. Kay naa sa doorstep of Malacañang ang mga bitin nga gigamit mga higala ang nga ni BBM. Pero wa gyud. Karon si Pia Cayetano mahigala mao may nag chairperson ron sa House kining Senate Blue Ribbon Committee. Delikado mapatawag ning 18 Marines. Mo na nga sa pagkakaroon gaumidog sila nga kuhaon ito balik ang leadership sa Senate. Straight to the point. Gaumidog yun. Kay kining Pia mahigala mahimo man niya ipatawag ang 18 Marines. Mahimo niya nga iyang patestimonyahon mahigala si Saldico via internet day, Zoom. Nganon di man. Nga si Lacson mismo pagsugod mahigala yun, imitaron si Saldico. Sana pa si Saldico sa Pilipinas, ingon Lacson dili kay naamagutay interparliamentary courtesy. Congressman mo ko Saldico, di na to pwedeng imbitaron kay interparliamentary courtesy. Sa diha mga higala nga kini ni ang niresign pagka-congressman, wala na interparliamentary courtesy. Wag gyapon imbitara. Hantod nga niadto na lang Saldicos gawa sa nasod. Unya nagkauna-una po sila nga ila ko nung ipa-Zoom si Saldico. Sige imbitaron pinagi mo testify pinagi sa Zoom. Naunsa pagkahitabo ang mahigala nga si Saldico wa man imbitara. Nisulti na Saldico makagilaan sa iyang expose labot sa mga mali-malitang kwarta wa na gyud. Wa na gyud imbitara. Now, panalitan mahigala kinespiya og iyang inon okay. Ato paminawon Saldico bahala og kanang Zoom lang. I-cross-examine lang ninyo. I-cross-examine na to kung tinuod ba niyang gisulti, di ba? Kuyaw ni. Kuyaw, kaya nga naman, while it is true mga higala nga si Sara Duterte mag-atubang og impeachment trial, unya madungan sad mahigala ang Blue Ribbon Committee, ang mga tao, ang trust sa mga tao ug ang pulso sa katawhan mabahin man gyud mga sukid di paminaw. Straight to the point. Unya importante man kayo na unsay pulso sa mga tao karon. Ug magsige ang Blue Ribbon Committee og investigate, moingon mga tao di man day si Sara may angayan nga tanggalon si Marcos man di ay. Straight to the point. Mas kuyaw. So ang mga tao, ang pulso sa mga tao malagmit nga magsigig trial ibutang ta butang man si BBM may under trial day o si Sara. Sila duha. Ug moingon mga tao ay panantangan ang duha. Mahimo nga mingon kanang duha may angay tangtangon. O mahimo ang mga tao moingon wali ang dili angay Sara da mitanggalon ni. Ang mali-malitang kwarta to ada ni BBM. Straight to the point. Kana ko mapadayon ang Senate Blue Ribbon Committee ha. Muna nga kuyaw kayo sa minority kuhaon yun nila mahigala ang leadership sa Senate. Kay once makuha og balik niya sa may mahitabo, focus sa impeachment, wa na makalimta na ang Senate Blue Ribbon Committee sama sa gihimo ni Lacson nga gipiyong-piyungan na lang niya mga sukid tig paminaw. Wa na gyud. Partial ra ang iyang report mga sukid tig paminaw. Straight to the point. Mo na kaingon tan Lacson unsa man Lacson mo lang na usab dako magkausaban Lacson. Partial ra. Ngano wa man ipatawag ni Ping Lacson sa Sibirsamin? Ngano man gipatawag sila sa Pangandaman sa Jujuk Cadiz sa Malacañang mga higala nga maumay ni dawat sa mali-malitang kwarta. Bisag ibutang talang way labot sa BBM. Kay mo man ni gusto ni palutaw ni Lacson, wa ko ni labot sa BBM gidalang ang nga ni BBM ining iyang mga hinanib dias Malacañang. Straight to the point. Ano man nimo imbestigar ko no? O dadara man kana. I-safety lang sa BBM, sige lang. Pero ang kuyawam ko nilang i-safety sa BBM, ipasangil nga tanan mahigalang birsamin, kadugayan og cross-examine mahigala din karon sa investigation, mulutaw yung nga ang BBM anang kalakiha. Straight to the point. O mo na mga kaigalaang lisod kayo. So karong hapon tanaw na to. O mapabilin ang liderato ni Alan Peter Cayetano, lain pa mga higala nga tan-awon na to mga sukid tig paminaw nga dakong butang kay dunay giplanuhan karon ang Congress matod pa mahigalang Amy Marcos. Ako lang ikot mahigala si Amy Marcos nga matod pa nagplano sila og Constituent Assembly mga higala. Straight to the point. Nagplano pag-usab sa Constitution pinaagi mga higala sa kunas. Mo ni ilang plano mga kaigalaan nga usbon ang Constitution. Straight to the point. Uyaw ning kalakiha may gala mo ni atong hatagag pagtagad gyud karon. Na unang-una sa madaba doon na by change of leadership. Now balik ko na ko may gala under sa atong Constitution. Under mahigala sa Article 7 sa atong 1987 Constitution, Section 16, giklaro gid nga ang Senate
mag-elect sila og Senate President og ang House mag-elect mahigala og House Speaker by a majority vote of all its respective members. Straight to the point. So all of its respective members. Pila may members mahigala sa Senate? 24. Pila may majority anang 24? Ang majority mahigala is 12 plus 1. Mo na simple majority. Kinahanglan og 13 votes. Kinahanglan 13 aron makuha ang majority. Madeklarar mahigala nga vacant ang mga posisyon sa Senado o mag-elect og bag-ong Senate President. Di gani kakuha 13, dili ma-change ang leadership. Now, atong tan-awon ka na atong tan-awon ng 13 ka mga senador, kinsa ka sa 13 ang ilang mabiraan eh? Straight to the point. Kani majority. Ang mga senators majority kinahanglan silang mobira kay unsi naman sa speakers karon. Kay nibalik naman may gala si JB Ejercito, ang dagudwan mga kaigalaan. JB is the good one nga ni neutral pagpermiro ni abstain mahigala wa mabutar ni Cayetano wa pud mabutar mahigala Tito Soto. So nabutang sila mahigala kuan siyam ra sila duha ang ni abstain 13 ang ila sa majority. Karon namalik na sila nga tuan na sila sa minority mahigala kay nakaamgo na kuno sila. Nakamgo na ko si Subiri og si JB Ejercito, ha? So karon, niinay karon 11 man sila kabuok, kinahanglan mo bira sila duha. Kinsa ka aning naa sa majority nga duha nga pwede lang birahon. Tan-aw ninyo kinsa ka. Otherwise, dili sa kabila di gid ma-change ang leadership. Kay kinahanglan man mahigala 13. Sa inyo bana-bana kinsa kay pwedeng birahon? Duha lang nga mabira para nga makakuha sila 13 og ma-change ang leadership karong hapon sa Senado at ipadayon ng totoo duman lamang sa pipila ka mga pahinomdom. Publico. DYHP RMN Cebu, the official overall number one. Straight to the point. Okay, atong balikan mga sukid dig paminaw ning atong isgutanan ron butaga mahigala. Balikan taning 13 ka mga senador. Doon na gani mo bali aning 13 ka senador nga bisag duha lang makabira ka sa duha. Ma-change ang leadership rong hapon. Mapulihan si Senator Alan Peter Cayetano. Asa man to mga pictures dong. Ato ko nung himadlan ng ilang mga naong be, asa ni kisay mo bali ni nila. Pero kini pagbalian ni nila mahigala, medyo di po nilalim ha, sa ilang kabahin mga sukit paminaw. Kay kubantay baya mo, ang tanan nga senador nga diya sa majority mo ay gipanggukod baya ron. Ang minority safety kayo sila. Safety, kinsa may gipanggukod? Number 1, Bato de la Rosa. Unya ilang isunod si Bungo. So, ipadaan lang sa ICC, minus 2 ng daan. Nya, iyon, kinsa may di mo sugot birahon. Pressure good ba? Pressure good. Kay once kinis Bato, may galang madakpan ni bisa pag pamahuman ng main case sa Supreme Court. Ang hitabo na, padaham gina. Gastuhan gani plano dayon dito padong sa ICC. Nabahala na kada ba to? So, ang uban nga mga senators, depende sa kaisog, depende sa baluganan, mubalog sila. But ang uban ani may gala, like, sunod ba Kuya Juanes, Bungo. Kaya may inguman, appeal man kadiri sa naiwaran sa ICC. Dakpon pos Bungo may gala, padapod. So, unsa may tabo? Unsi nalay, minus 2 na sila. Kumauho na mga sukit di paminaw. Si Bungo o si Bato. Di 11 na sa parihan na sa 11-11. Ang uban na pagbirahon. Kay lima ka si Chis, si Joel o si Jinggoy. Giingnan na ko ng Jinggoy ko niya. Plunder na ka. Kanang plunder case. O i-plunder na si Chis o si Joel sab. Bisan pag magdagan ang kaso mga kaigalaan, kay plunder case man mo gawas ang warrant of arrest. Dakop gud. Bisa pa og wa pay conviction. So mga priso ni sila. Unya, di pa igo ha. Gawas ani nila mahigala kining duha ka mga Villas ni adto na dayon sa DOJ ni kay dunay gitubag nga kaso sad. Ang pressure ba grabing pressure. Unya kini si apil pa gani mga kaigalaan si Marcolita. Pasakaan sa kunog plunders Marcolita mahigala gumikan sa iyang
contribution atong eleksyon mga kagalaan. Kaya doon na may daghan ni volunteer nga, mutabang mismong campaign Marcolita. Niamot-amot ba? Iapil ko no pasakag kasusad. Unya si Ruben Padilla, kay mao'y gisakyan mahigalang Ronald Bato de la Rosa, karon na ba siltian Ruben, murag, na kabantay ka mahigalang mura sa siya, ingon nga, wa man kuno siya magkuhan, tabang ni de la Rosa. Medyo nakuyawan po si Ruben Padilla, mga sugit, paminaw, pwede naman na inon Ruben dahil nga, sakay man de la Rosa na ko, di akong di pasakay. Wa man po'y problema og nisakay siya kay wa pa man to'y di man valid ng warrant of arrest sa ICC. At that time wa pa TRO, wa pa maghisgot og TRO Supreme Court. Bisan gani karon naghisgot tag TRO mahigala, pwede man mo insist Ruben nga dili man. Di man na valid ng ICC warrant. Naman tay kaugalingong korte. Naman tay kaugalingong sovereignty. Ba't karon Ruben mahigala murag ila pong iduot kay ngano kuno nga imong gitabangan sa bato o paikyas. Sumahulot sila pasakag kaso. Hasta si Loren Ligarda, apil pod, kay doon na siya ang anak mga higala ito sa lower house. Nga doon ay issue sad kuno mga kagilaan si Libiste. Kadtog yung mga sakit sa diya nga murag mo attempt og sukol sa administration, maisyuhan kagyod. Straight to the point. Sumahulot ning majority, kinsa may mabira ka ni nila karong hapon daan. Magkabira sa duha, fights na. Change na ang leadership. Kinsa may mobalimbing ka ining majority black ron. O dunay mobalimbing ani mahigala, masabot manato nga malagmit ang mga tao mo. Kuan gyud nga balimbing dako, moingon ang mga DDS mahigala balimbing. Pero mahimo po experience na di gyud lalim sa among kabahin. Sabta lang gyud ninyo kay di pud lalim ning among kalaki. Kay ang tanang gaho mga kagalaan ron sa administration gigamit gyud nila. Kana pa, real talk na ni ato ha. Isod man kaya may galak atong puyok-puyokon pa nitong istorya. Yeah. Kana, klaro gina. Klaro gina. So kung mabira lang nila daan, asa may humok-humok nga mabiraan kininduha ka mga bilyas, posible humok-humok na mabira. Kay mga negosyante man mga bilyas. Bisan matuod, mahigalag maingon si Mark Villar, sekretary ni Duterte ni si Mark Villar, kinis Camille mga kagalaan, si Sara Duterte man nag-endorse dakong utang kabubuton sa mga Duterte ni sila. Pero kung mapiit mga sukid di paminaw, inyon man ka nga asama inyong unahon ang inyong kaugalingon or ang inyong paglaban ni Sara. Straight to the point. Mo nang delikado kayo mga sukid di paminaw. Delikado karong hapon, tanaw na to kung kinsa ani sa 13 ka mga senador ang mabira nila. Wa gani mabira. Ligon gani way mabira mga sukid di paminaw. Di gid ma-change ang leadership. Straight to the point. Pero ilang mga buhaton tanan mo na yung selection ni Angkon selection lekin nga ilang yung gihimo tanan. Effort ko sila nga si Sherwin Gatchalian kuno. Mo ilang himuon may galang Senate President. Nya karon padungod sa impeachment mas maayo man na mga higala si Senator Alan Peter Cayetano Senate President sa pagkakaroon labi na doon na impeachment. At least abogado ba? Doon na magoy mga ikaw magoy mo preside sa sa impeachment court. Dili sa ingon nga nakaminos tang Sherwin, maayo man na Sherwin sad pero considering kini ba korte maguni. Mabutang sa may galag i-convene ang Senate as an impeachment court nya ang mga rulings. May itong abogado gi butang nimo. Kay sa mga impeachment sa Pilipinas, katong impeachment mahigala ni ihirap ka na ito ang presiding officer si Hilario Davide man mga sukit paminaw inig ruling ba? Objection your honor makarule dayon. Si Davide na maayo kay mo himog ruling. Ngano man, na may background. Overruled. Makanas Davide dahil mahigala numdo mo. Sustain. Objection your honor. Overruled. Paspas ba? So, kinalan og lawyer maoy mo preside ha. Kini ni ang panahon mahigala ni Corona, ang nag-preside pala to si Enrile. Okay gapon. So, karon kini ni ang i-impeach mahigalang Vice President. Maayo mga higala og abogado mo ay presiding officer. Para nako lang ba? Kaya si Sherwin, dili man siya lawyer. Usa sa ka businessman. Dili siya lawyer. Na mauna, kung panalitag magkuha nila ang leadership sa minority, pangitaan lang nagpamaagi so, siguro day, kanana ang, usa may pamaagi, na ilan siguro ikuan nga si, ihatag lang siguro Kiko Pangilinan. Inon lang siguro. No, nga, si Kiko Pangilinan lang may pa, presidon, kay, mas mayong guna, dili pa kung saha. Kini korte maguni. Kung saan man pag-rule anak ron sa mga objections kung si Sherwin mo ay mulingkod. So, dunay dakog kalainan ba?
mas maayo ni si Alan Peter Cayetano labi na ang impeachment or kung dili gani panalitan mailog nilang leadership, mas mayo si ko na lang Kiko na lang ibutang nga maoy presiding official, at least lawyer ba, no? Dili 40 ni Sherwin Gatchalian ang balaod, unya labi na manghigala ang mga rulings diha kay doon na may mga objections yun na unsa o man ang pagkalaki. So ang ila mahigala basta ilugon na gid ang leadership mo na. So mo ni ang nahitabo mga kailan, di po sila siguro mo salig kay Kiko day kay ilugon ang leadership na di ba gini atong kauban yun yung tinuray kay LPR ba ni. Di ba gini BBM nga kwan, pure nga BBM. Kini yung mga pink mga higalas pagkakaroon natulo mo guni day pink, day Duterte black, di mahigalay BBM black. Ang kini mahigalang hitabo aron nagbangga gid ani kining kang BBM o kining sa kini ang kan Duterte. Kining taga pink mga sukid di paminaw naniid na sa nila mga higala, no? So sakay lang dining Marcos para nga masiguro nila nga kini si Sara mawagtang gyud sa 2028 nga eleksyon mga sukid di paminaw. Straight to the Eh point. samtang naago si Sara makapil sa presidential race sa 2028. Medyo kini prangka pagkistorya ha, kusog yung Sara mga higala. Otherwise di pa na kusog, di na sa maghago ng impeachment eh. Maingon na lang sige, eleksyonon tala ni total hinay man ang inyong kandidato. Ha? Bisa kung saon pa mahigalag himo istorya nga ni kusog na kuno si Lenin, ni kusog na kuno mahigala si Tulfo. Well, in fairness, mahigala ka na si Tulfo, okay naman po na yung mga followers agad. In fairness ha, because Lini Robredo mga kagilaan, doon na yun sa mga followers. Kusog sana, pero ang kakusgon ko nila mahigalag imong itandi kang Sara, lahi kayo. Muna nga gusto gilang tangtangon mahigala si Vice President Sara Duterte para di na mag-appeal sa 2028 election. Straight to the point. Mao ganay main purpose diha karon mga sugid di paminaw. Na kani magtan-aw kas mga senador mga kagilaan. Pananglitan kung doon na lang yo'y duhang madain ni karong hapon. Doon na yo'y change of leadership. Ang ako lang aning suggestion unsaon sa minority panalang makuha nila panalitan, ibutan na Kiko na lang diha. Nga maoy mo preside. Para at least abogado ang mo preside niya kamao sa mga rulings ba. Namagoy mga rules on evidence nga basihan mga sukid di paminaw, no? Mo man ay importante mga sukid di paminaw, no? Si kini ang mahimong presiding official sa impeachment court. Unya labaw tanan mahigala ang kining kunas. Dunay gihikay baya ron ha. Mo ni ang sulti mahigala ni Senator Amy Marcos dunay gihikay nga Constituent Assembly. Ang plano ni day kung makabantay ka, pagsugod pa lang kabantay mo. Pag first half pa lang sa administration ni BBM, dunay plano nga usbon gyud ang konstitusyon. Mao tong gipaagi kaniya to og People's Initiative. Mao tong mga congressmen may gisugo mga higala papirmahon ang mga tao. People's Initiative to. Wa man magsilbing People's Initiative, si Sara mo i-impeach. Karon og dili mo impeach si Sara, dili ma-impeach, mo sipyat. Unsa may mahitabo? Ari mga kagalaan sa charter change usbon ang konstitusyon. Ang plano mga sukid ti paminaw nga way election sa 2028. Way mahitabong election, i-extend ang termino mahigalang ni BBM kutob kuno sa 2031 indikin. Kuyawa ng istoryahan no. Musugot magka ang tagaping pun anang istoryahan nga wa na lay election, i-extend na to sa BBM. Kay kuyaw man o dili extend. Mamili man tagaping niron kung i-extend sa BBM at least BBM atong presidente. O dili extend ni mag-eleksyon Sara may mong presidente. So mamili mga higala. Pero ang sunod nga pangutana na kung ma-extend sa 2031, unsa man na road to 20 years na po niya pag dumala indikin. Delikado mapariha sa senior ni. Nga magsigig extend maabot tag 20 ka tuig na sa ning kalakiha. Ang dili mga higala na bilong sa taga-pink, okay ra ba nila na? Munay dakong pangutana. Okay ra ba nila ng sitwasyon na nga way election mo extend si BBM unya sa 2031 kay kanang mga congressmen mahigala okay man sana nila. Ang kuya mo gani Constituent Assembly mahigala kay Congress ra maoy maghimo ana. Sila ra mahigala maoy makahimo anang kunas. Unya ang lower house of Congress dali ra man na. Ang Senate maoy dakong istoryahonon kung makakuha sa boto sad kay lahi man sad mahigala ang vote
dito sa Senate. Lahi man ang vote sa Senate. Kinahanglan sa 3/4 nga buto mga higala. Makuha pa ng 3/4. Mao sa ni pangutanan dako. Sus, kung ma-extend mga higala, no? O ma-extend sa mingon niya, sige lang, extend lang to, 2031 na bitaw. Samtang, kwan, hindi ka-extend na na, unsa may imong, unsa man kay may tabo, unsa may garantiya nga kutob las 2031, basig mingon niya, ay padayon ta lang sa agihapon, kay delikado man o gando 30 may mapuli. Mao ni angay matayanan mahigala. Ang taga pink ani mo okay ba ka sila or mo kumpiyansa sila ni BBM or di po sila mo kumpiyansa kay makasabot sa mahigalag. Kuyaw-kuyaw ning kalakiha na. Nakaako mga sa BBM mahigalag traidor ni Duterte nga dako tong natabang aron presidente siya. Kanina ba kang uban mga sugid tig paminaw? Kana mo di man na malikayan mo nahuna sa mga tao ana. Kay para sa mga Duterte mahigalag traidor mas BBM. Para nila. Di ko ka ma-presidente go pa mga Duterte. Pero ang imong gihimo imong gipada si Duterte tos dahig. Dili malubong na umahan sa libingan ng mga bayani go pas Duterte. Pero kahimo kapag send ni Duterte dito sa dahig. Inana ka traidor kini sa BBM. Kana kung ang imong pasultion ang mga DDS. Pero kadto mahigalang pasultion nimo to mga nasuko mahigalang Duterte mingon sa kana may sakto. Ang gihimo ni BBM. So, kana napita mahigala unsa man ang mga naminaw na to, apil mahigala ang kwan, kadto mga tarong nga mga tao, sugot mo way election 2028 just because of that. Ha? Usbon ang konstitusyon tungod kay nabalaka sila nga si Sara may mudaog. Siguro unjod nga ma-impeach Sara. Kay dili ma-impeach si Sara, mahimo mahigala nga dunay charter change nga mahitabo. Or kung ma-impeach si Sara, niya kusog po si Basti, dahil mingon niya, impeach si Sara, oh, gyapon. No election ng gyapon kay delikado mas Basti, may mudaog. O ni kuyaw-kuyaw ni hitabua mahigala na. Murag iyag yung sundon siguro ang lakang sa iyang amahan ug maahon ni rong dagana ron. Kini nga portion mahigala tod kanato. Publiko. DYHP RMN Cebu, the official overall number one. Straight to the point. So ginahamok-hamok yun ang leadership mahigala ni Alan Peter Cayetano. Ginahamok-hamok. Once makakuha na sila mahigala, tanaw nun gani, bantayan ng tani unya day, o kinsay mada. Mada ka ni mga bilyar? Umingon mga bilyar, diba? Dili na lang gini, bahala na lang. Unya umingon nga gukuron yung negosyo. Delikado, no? O di gani, madani mahigala sa kwan. Kinala jinggoy mga kakilang, pero gahi-gahi naman sila day. Mga, sige, papreso na lang mi. Okay na lang mi mga preso. Ang kuyaw, ugway madagyod, magpapreso na lang. Kuyaw, sana, kay mga Joel Villanueva panalitan, kinisa si Cheese. Kay primero mahigala nga nilutaw-lutaw unta, nga aron nga makuha nila balik ang leadership sa Senate, ilang gi-offeran si Cheese Escudero, nga ilang birahon pagbalik sa minority para madusi na sila. Gi-offeran si Cheese nga himuon kag balik nga Senate President. So kung mabila nila si Cheese, dusi ko ang pagyapog usa. Nga Cheese Escudero kay kamao masan mahigalang medyo dako-dako masag premium. Kay birahon si Cheese mahigalang di man sad siya pwedeng birahon lang di ko niya tagaglanggo diya. Mubalik gini ko, tagay ko glanggo. Mo tagay na birahon ka na mo diri, balik sa minority himon ka na mong Senate President. Pastilan mga higala ka katawanan sa ning kalakiha. Og mabiran na sa Cheese, himong Senate President. Kuang paghapon ha kay kinahanglan mag-13. Kay asa ako nang gingon mahigala under Article 6 Section 16 sa ato 1987 Constitution, kinahanglan ang simple majority. By majority votes, pila may majority is 24-13. So ang magic number is 13. Bisa pag madusi na sila kabuokron, dili man na mao mga higalay basihan. Kay nabutang man na mahigala nga parihas na dusi, kwintada pa man mahigala sa bato anang dagana. So 12-12, dili pa siya may simple majority. Kay simple majority is 13. Kay ngipon mahigala ang number of seats sa Senate. So bisa pagwa si bato, 23 na lang kabuk na naa, apan ang
lingkuranan mahigala sa Senado 24 man gyud ka mga senators. So kinahanglan gyud kag 1/2 plus 1. So ilang gyud oferan si Chis Escudero nga balik nila sa minority para nga ato makuha ang leadership. Si Chis pod kay medyo kamao sa mo maro sa gamay day nga di kung balik diha kung inyo na ko himo ordinaryo ra pod. Ha? Balik lang dili kay himuon ka na mong Senate President. Now, mahimong mobalik si Chis anang kalakiha pero kuwang palagig usag hapon kinsa pa may laing makuha. Si Loren murag lisod mo siguro kuha online ni si Loren day. Kay mabutangan na yung mga tao ani mag-careful sa kamura na kag nabali-bali anay kalakiha ug moadto ka speakers na pod. Gawas kung doon na gyud dako negosasyon nga kining imong anak diri sa lower house dili na piton. Pero lahi man putong iyang anak day kay musukol mo sa tos libiste diri sa lower house. So si Loren, iya mamili sa man ka imong palabihon. Ang imong partido, ang imong anak. Medyo lisod siguro si Loren makuha ha. So ako tan-aw lagi ini kisa may duol-duol makuha ani. Jinggoy ganit day murag kuyaw ganit Jinggoy mo papriso na Jinggoy minya bahala na lang basta di na ko ikon. Mao man kay inyong gusto ipapriso ko, papriso na lang. Ambot ka Jewel ha, basig madapos Jewel og kwan. Basig moingon po Jewel nga mao ni akong prinsipyo di lang sa kumukwan. So moingon may galak ipapriso ganit Chis og si Jewel og si Jinggoy. Moingon po si Jewel sige lang. Amo lang ang tuso ng prisuhan kung sa akong ibaligya na akong prinsipyo. Mo anak niya ba? Kay kabantay mo kag kaso mga higala nga do na anomalya. Ngano nga magi-anomalya bisag gamay ang sa 11 kabok kadto sa minority. So ang gigukod doon ka-reduce majority. Nanog mo sakripisyo sa labi sa sige lang sakripisyo ala na mo kapriso, mamagkay inyong gusto. Okay lang na mo diri. Basta di lang gid may mosunod sa inyong gusto sa Malacañang, mo ana ba? Nakuyawa ning kalakiha mga higala. So tanawon ng taniha unya atanganan tani mga sukid ti pamena unsay mahitabo ining kalakiha sa another session unyang hapon mahigala diri sa Senate. Makudita gani si Cayetano da wa na og makudita si Cayetano wa na investigation anay sa flood control kay pulihan pas piya na wa pa gani kasugod piya Cayetano dai sa iyang komitiba pag-imbestigar pulihan na dayon insabay lang ibutang Senate Blue Ribbon Committee ibalik na Lacson wa na gyud kumantikaan na mga higala kini nga portion atud kanato sa mga higala Publiko, DYHP RMN Cebu, the official overall number one. Okay. O makuha sa minority balik ang leadership unya. Di po ba siguro nga si Lacson may ilang ibalik day. Ngali ngita sa fresh kwan. Kinsa may angay mo da sa Blue Ribbon. Para nako ako suggestion kung palitan makuha nila sa leadership nila si Kiko nila i-president kaya naman ko yung impeachment. At least siya may mo preside na lang sa kwan. Siya lang may abogado sa minority. No? Pero kinsa may sa Blue Ribbon di po maayo og ibalik ni mong Lacson na fresh nga kwan. Di po siguro madaog si Lito Lapid may ibutang. Ato na agi katawa mga sugid ti paminaw. Basin og isog na si Lito Lapid may ibutang sa kwan. Kay kinahanglan magag Blue Ribbon nga kamao ka nga isog. Kung si Mig Subiri may ibutang, pwede sa siguro. Si Mig may ibutang. Kay paninglan magiging ka nga ang flood control imbestigaran sa ninyo. Imbestigaron to sana okay. Pero imbestigaron sa nato ni flood control kay trillion kining kantidad ani. Lisod man kayo selective justice man itong gipangita ning kalakiha. Straight to the Muna point. mga tao di ba yung mga bugo mga tao labi pa listeners DYHP ug sa IFM. Dili mga bugo na itong mga listeners kasabot sila. Mabutang man gud na og mahipokrito man gud ka nga kunuhay concern kay kadi ka gusto corruption. Si Sara ray mo nakitaan. Unya ang dako mga higala nga corruption nga trillion gyud wa gyud kakakita. Imong gipiyong imong mata. Wa kay credibility. Prangka pa kay istorya ha. Nya kini mga tao dili nimo ma-underestimate ang ilang understanding. Di na sila mga bata nga pwede ra nimong ilad-ilaron. Dili real talk ning ato mahigala kay mga tao nag-observe ron kasabot sila. Unsa na nga nahitabo ning atong nasod oy. Straight to the point. Wala din na pwede nga imo lang atik-atikon din ha. Pero ano tayong oras mga sukid ti Pilipinas, standby lang una alang sa sulod nga tulumanon kung ako pasultiro ba kasamang Alan Guliat na Kurdaw. Article 3, Section 4 of the 1987 Constitution provides, no law shall be passed abridging the freedom of speech, of expression, or of the press, or the right of the people peaceably to assemble and petition the government for redress of grievances.
Mao kini ang haligi ug sukaranan nga gibasihan ni ining tulumanon. Straight to the point. Tulumanon sa patas ug labas nga mga balita, interviews, investigative reports, undanon nga mga diskusyon ug di prinsipyo mga komentaryo. Straight to the point. Straight to the point.